Padayon sa paglimpyo ang Task Force Demolition sa Isla Delta nga kaniadto pa na demolish human nga gideklarang no build zone. Target na sab sa demolition team ang uban pang mga kabalayan nga nakatukod ilawom sa Cagayan de Oro City Boulevard ug mga billboards. Ani ang report. Padayon ang clearing operation nga ginahimo karon sa Task Force Demolition sa Cagayan de Oro City LGU sa Isla Delta sa Barangay Consolacion aron hingpit na kining malimpyo. Sigon sa LGU nga ilang tinguha nga wala nay mga istruktura nga matukod sa lugar ug maundang na ang daw illegal quarrying nga nahimo ng panginabuhian sa mga tawo nga nagpuyo sa lugar. Kahinumduman nga niadtong bulan sa Agosto, gidemolish ang mga namuyo sa lugar sa rason nga delikado kuno puy-an ang mong lugar tungod sa risgo nga duol kini sa Cagayan de Oro River. Well, ang ato mang tuyo gid diha say nga kanang Isla Delta, Isla Bugnaw o kanang mga isla diha nga nakasulod sa diha sa riverside yun, no? Diha sa atong flood control nga wala gyud magpuyo permanently kay ang gitugot mo ko diha temporary use ra gyud, no? Kanang butang ta na alay katong pare kaniadtong pista nga naay nag dragon boat. Kaniadto dinhi sa akong gitindugan napuno kini sa mga istruktura sama sa mga balay nga gitukod o gipuy-an sa mga residente dinhing lugara. Apan karon tungod sa sagunsong operasyon sa Task Force Demolition nahawan na gayud kini. Og sumala sa lokal nga kagamhanan, pag malimpyo na kining lugara, isunod nila kining mga billboard susama niini. Lantawon kuno sa Task Force Demolition ang mga papeles sa mong mga billboards nga nakatukod, labi pa nga no build zone kuno ang maong mga lugar. Target sa LGU nga mapaspasan ang pagpahawan sa mong isla, apan aminado sab sila nga dili kini madali-dali tungod sa daghang rason. Lisod man og kausahon unya dili tay nato karabang dili timantanan. So mo nang atong by face lang usa. So kung unsay lakaw sa Delta dunay mga ingnon ta kakulian, dunay mga problema, sumadres na ngadto hopefully matarong lugar pag-adto nato sa lain lugar. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.